Ginapamugos sa mga tagak na sila kuno ang nagsulti sa kamaturan. Kanya kung babasahon sila sa balaang kasulatan, mag-interpret sa balaang kasulatan, walay gihatag nga ebidensya nga mosuporta sa ilang interpretation. Unlike sa mga Katoliko, pagbabasa sa balaang kasulatan, nami support nga mo corroborate sa among interpretation na sakto. For example, St. Matthew chapter 16 verse 18, si Kristo nagtukod og iglesia. Unya nga mo ang claim kanang iglesia ha mao ang simbahang Katolika. Question, mosuporta ba ang mga factual o verified evidence or information sa mo ang gitawag og gisulti? Yes, nga naman kay tanaw kasi sa nagsulti. Nga kanang gisulti nga iglesia nga naa sa Biblia nga gitukod ni Ginoong Jesucristo mao na ang iglesia Katolika. Sa karon kinsa man ang bakakon? Kadtong nag-interpret lang sa balaang kasulatan nga why bisag usa kapanid sa gitawag kasaysayan nga maghatag og suporta sa ilahang claim or kinihinuong gitawag Katoliko na samtang nagbasa na ay historya na ay kasaysayan nga gihatag nga ebidensya.